ang challenge, mao na po ni siya ang Tagalog to English challenge. Ma'am, Tagalog. Ah. Ang mga killer na. Ay, dili na mga killer. Mao na siya ang Kabuskad TV. Uy, Kabuskad, uy, i-subscribe ninyo, uy. Kabuskad TV. Yawat lang, matabang-tabangan na to sila. Nga, kinisan sila po. Ig-agaw din ako. Kini, ig-ampo. Ig-agaw niya, uyuan. Tabangan na to mga kaigsunan. Ha, kay dugang kalingawan ba? Okay nga, karon i-challenge sila ni ma'am kung sa kayo utok. Ano ka man lo? Oy, ayaw judge. Base nga mga bright pa na ninyo. Mao gani ma'am, mao gani. Oh, mao gani. Di kayo mga bobo pa na ninyo. Okay. Sige, karon nga challenge. Ari ta mag-una sa mga bag-o. Ay, i-alternate lang siguro ma'am. Sige, pwede ra po. Kabuskad, nya, Trisbuakak, nya, Kabuskad, nya, Trisbuakak. Sige. Okay, una ta sa Kabuskad TV. Alex. Gonzaga? Dili. Unsa day? Las Punya. Las Punya. Alex Las Punya. Ma'am, Alex Las Punya. Kuha ni siya ha, ang premyo ani sa makasakto sa translation, premyohan ako og 1,000 pesos. Paniuha mo? Pwede advance, ma'am. Takanan na lang ko. Dili pwede advance. Asa tay challenge ma'am para kasi kung nagalimunog ni ba? Tagalog to English. Ang akong Tagalogon, Englishon ninyo. Ha? Na, okay. Okay. Una, Alex. Tanas kamera. Kana. I-translate Tanas sa kamera. English. Oh. I-translate sa English ang bakit ka nagtatago? Bakit nagtatago? Bakit ka? Sa Bisaya, ngano kuno nitago ka? English. English sa. Bobo gini ma'am. Tuan na. May tao, ma'am. English mo. English sa ang bakit ka nagtatago? Labaw po ni English. English sa ang bakit ka nagtatago? Hataga na tog clue. Why ang una? Why blank blank blank? Why are you now? Wala sa'yo tangan si Roy. What happened? Ay, si Panuulas kamera. Why happened? Why happen? Osa! Duha na ay, kato na yung... Duha! Ay, palabi pa doon, kaya pa doon, maputol mo mo, anak. Bakit ka nagtatago? Why are you tago? I don't care. Talo na! Ayaw mo tumatawa. Ikaw na sayop na kayo na. Sayop na. Arita sa Tres Buakak Ernesto! Pambato sa Tres Buakak! Pambato yan. Repeat lang. Bakit ka nagtatago? Ang una, why? Why blank blank blank? Bakit kang nagtatago? Bakit ka nagtatago? Sa English, bakit kang nagtatago? Why? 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 Wakoy ka sumpay. Osa! Bakit ka nagtatago? Why? Ang una. Why? Why happened? Duha! What happened? Tolo! Ari sa tasa, Kabuskad! Taguroy. TV, Taguroy! Bright naman. Ay, grabe ka, bright na, ma'am. Taguroy! Ma'am. Bakit ka nagtatago? I-translate sa English ang una, why? Why ang supay lang, why? Sumpaye, why? Why nakamagbagan, ma'am? Why? Ha? Bakit ka nagtatago? Why? Why pinsar? Why utok nila? Bakit ka nagtatago? Ingon ma'am, ang Kabuskad TV nanonig pa brightay. Usaw ni pamuguay ni. Pabuguay na ni. Pildi. Bakit ka nagtatago? Why? Why? Kuy duty ra, ma'am. Talo! Ari sa tasa, Tres Buakak! Totong tugsok!
Mura mag-abuse, madugay, mura makita nyo mura kaliwat man sila. Bakit ka nagtatago? Why ito sugono? Oh, why? Why sleeping tablet? Wrong! Usa! Bakit ka nagtatago? Why? Wa to yung ipon ng ansin. Oh, duha! Last! Bakit ka nagtatago? Why? Tago. Why ang una? Why are you now? Why are you? Why are you now? Wrong! Tolo! Oh, gamay na lagwang! Why are you Basta lang ka-words, kuwang ha? Oh, tolo na, tolo! Oh, aring sa tasa kabuskad! Titing sing Oh, kahoy. titing singkahoy! ma'am, pabugoy. Katong tugsok, gamay na tugkuwang. Oh, bakit ka nagtatago? Katotong tugsok, why are you now? Ang now, ilisde. Why are you blank? Bakit ka nagtatago? What are you doing? Lampang. Bakit ka nagtatago? Why are you? Why are you you? Ha? Why are you Why ayo? Why are you? Why are you blank? Na-blank din na mo. Sumpahin ang blank. Graduating high school eh. Why are you? Why are you Kung sa may English ha, nagtago. Where are you sa lipod? Duha! Last! Bakit ka nagtatago? Why are you? Why are you no? Wrong! Pajud kayo. Wrong! Talo! Oh! Balik. Ali mo koy! Oh, ali mo koy! Tuga-tuga panahon ni kamuskan. Bakit ka nagtatago? Why are you? Why are you live? Usa! Why are you now? Tago. Bakit ka nagtatago? Why are you good? Why are you sleep? Duha! Sa lipod ba? Sa lipod. Duha! Last! Tago. Bakit ka nagtatago? Oh, ang English na lang sa nagtatago. Why are you Mm. Why are you looking? Tolo! Balik sa tasa Unsa na, ma'am? kabuskad. Unsa na, ma'am? Ha? Unsa na yan? Nakamang ka. Wala pa gani. Oh, ikaw, last. Wala pa man siya. Bakit ka nagtatago? Why are you? Bakit ka nagtatago? na mamay. One word na lang. Why are you? Pila ka letra? Hmm? Pila ka letra? 6 letters. Letra. Hmm. Why are you 6 letters? Ha? Dili ay. 6 letters ang kuwang. Mao kani ako ra gini-repeat Ah. mo. Why are you? Trump? Usa. Why are you escape? Duha. Escape ni kes mano? Oh. Right ta na ko dai. Bakit? Why are you? Ah. Sa man pag humag escape. Bakit ka nagtatago? Why are you staying at the back? Wrong! Why are you hiding? Ay. Ah. Next, ari sa taksa kabuskad. Alex. Alex. Pagkato gani haman. Dali kay turuan zero.